Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Mikay, pwede mo mawayo na ta. Bugata na sa na eh. Sige, ibutang ko na siya na punuan sa kahoy. Ako ni mo pasandig niya. Hala! Tanawan na niya! Ano lang, ayaw na nang halahala na magod. Kasi na ako nakita. Saan ka akong kabuhi? Tanawan ninyo sa unahan to, Nikay! Hala! Dani halaman sa lagim, Awara mo. Palasyo nga gamay ka na, Nikay. Bahay nga murid pala siya ang forma. Hinimo sa bato. Hala! Og may pilit siya sa bukid nga bato. Dinhilang una ka mo. Oo. Asa na mo sa ginikay? Bantayan niyo maayo ang reyna. Kaya ako susihon kung may nagpuyo ba ng maong bahay. Uy, Nikay! Spirit lang ba yan? Ayaw pagkumpiyansa! Tigay, dunay maligno diha! Narabes lula rin eh! Asa, ay, ikaw totoo ba? Lupig yung kas kaabtik ka na ni Kay, no? Lupig yung ka. Ay, pagsultihan Bisag na na ligdig ang man ko. Ikaw ba ay pagsultihan na? Huwag ka makabati nga miingon si Nikay nga atong bantayan ng Reyna. Busa, ato ning bantayan. Di ba rin mo bantay ning way mata-mata, sige lang katog. Ha? Oh, na sige, maumag ka. Maugin na, Lola. Na sige ka, may problema. Pero, Lola, kakinsa ka ng balay, no? Tato kita nga tagiya na. Ambot lang ka. Kisa ng balaya. Pero to, mura man na ugi abandona na ang bahay to. Abandona naman na. Kitanaw ragod ang mga sagbot sa palibot, oh. Nagkatay-katay nga sa palibot ang mga bagon. Wa kalimpyo, he. Oh, uy. Naabli na ni Kay ang dakong pultahan. Nikay! Pagkamping nga! Ayaw kalimot ni Kay! Pinangga ko ikaw! Ayaw ka bala ka to! Naanak ko ang perlas! Bisa na! Ay, kumpiyansa kay basig tunay mga dakong mananap ko di. Mga lang na mananap na napuyo din na. Muna man yung dugay ng gibiyaan baya. Nikay! Unsa may na diya sa sud? Unsa man? Kuyugan na tika? Ha? Kuyugan tika? Ayaw na to! Ako lang una din he! Anhala mas lola sa gawas! Bantayin niyong maayo ang reyna palihog! Basin pa ako naghumigas! Ano pagdugay ha? Karaan kayong mga gamit ining baya. Naikananan nga nang tumba ang mga baso o ang mga plato. Nagkatag. Oh. Og naasab sila halinganan nga nanggahi na ang mga sugnod. Klaro kaayo. Nga dugi ng gibiyaan kini maong bahay nga bato. Doon na di ay hagdanan paingon sa taas. Oh, lahi gid og style kini maong bahay. Dili kini ordinaryo nga bahay. Oh. Nay mga pultahan nga sirado, pero guba na ang uban. Oh. Murag gituyo og guba ang mga pultahan. Oh. Unsa man ang nagtaroy sa bungbong? Oh. Pana ka na. Dunay nag-away din sa suwad sa bahay nga bato. Tiguang! Wan agyon mo gawas ni Kay bahay, Tiguang! Matiguang ra lagi ka to. Kaya manimabot na ka ng idara to. Tanaw to kasi yung batiyaw siya kang bugad-bugad. Sorry, Lola. Lola, to. Magpaabot na lang tanya din sa gawas to. Kay kuya man og manood ta. Unya, doon na laang din nagpaabot na to diya sa sod na. Nikay! Nikay! Nagunta na mga niya son! Dako sa tingog ni mo. Oh, Tiguang. Muna gimutong mga Ganin na radyo ka to. Sigbugal-bugal Lola. ako to. Apuhan daw ko Lagi. Lola. Oh. Muna gimutong bag si Nikay. Kasi doon na ginita po niya sa sud. Masud lang ko, Lola. Nasikil ako. Isog-isog magkaka. Lakang sudid to.
Ako na bantay sa Rayna din eh. Pero pag amping ha kay basin kon. Kung mawasab ka dito kung musuhod ka. Mawago taon. Wa na gud mo tingog si Nikay. Diyan sa man but pasabutan na. Doon na ginahitabo niya sa sod. Nikay! Makuratan magigtas mo tingog. Ay, hinaya. Tubag taon, day! Gikulbahan ba ako ni mo? Nanawam ka mo tubag! Nikay! Pastilan dako og baba nimo. Nawag yun siya mo tubag to. Aray! Unsa man na to? Unsa man na Kasi to? ko maglamog din sa gawas, oy! Lamok ko taon. Uy! Ikaw ba? Naana siya ka diya, ha? Anong imo mamigidanin na pita, ha? Usa man ka? Kaway ka or normal ka nga itoy? Usa man, ha? Hala, mitubag ni mong ito. Nasuko siya ni mo, Toto! Hala to, ang gamay ito'y. Nasuko yun ang ito'y ni mo, Toto. Daw, gunang uwa daw siya kasabot ni mo kay baho ka. Joke to, Lola? Gamay. Way lami. Ay, bausap ka da. Hoy! Hala, nasuko yun ay. Ikaw ay nagdaan mo din, ha? Nya, masuko kang question nun ta ka? Lawa na yun to, bilalis yun ni mo maayo ang ito. Hello. Nangatarungan ay. Sorry na toy. Aw, puti. Nabalaka lang kong Nikay. Sorry, ha? Uy, misod ang ito'y sabay nga batuto. Nikay! Tubag sa taon na yoy! Miyatso na may balaka ni mo! Ha? Ako yun! Grabe akong ibati ka kabalaka ni mo! Nikay! Nibawag yung kagudya ka importante ka sa akong ginabuhin ay! Number 2 ka diri sa akong dughan! Uy, number 2 ras, di kisa mo day number 1. Ay, ako di ay to, number 1. Ang Ginoo mo'y number 1 diri sa akong dughan nula. Ikaw, number 133. Layo na ba? Uy, salbaki ito ka pagkapo. Masyan! Ni, wajay batata ni Kay! Hey! Tubag ka taon ko na eh! Unsa man ning kwarto ha? Mura manig nalahi sa uban. Bato gyud ang tanang bongbong. Og naa sa higdaanan nga bato. Murag espesyal ni nga kwarto. Kay dunay bintana sa kilid. Og may ali nga mga kahoy. Tuara sila sa toto. Makita ra nako sila. Puti. Unsa man ning tapita? Ha? Ang anong gidaman minimo dinhi? Ahain ang mga tao dinhi. Uy, puti! Uy! Nga gipaak man ni mo ang sidsid sa kusinina. Asa ko ni mo doon? Sige. Musunod ko nimo. Asa ta paingon, ha? Uy. Unsa man ang gipagot nimo? Mura man og Higdaanan ka na sa bata. Kuna nga ginamaas kahoy. Kun mao, kwarto kini sa bata. Duha man day ni kakuna ang niya din eh. Huwag na igihimong gamay nga katri. May mga bata nga nagpuyo ining maong bay? Huwag yun mo tubag si Nikay. Apuhan, kinala na ako yung masusi sa sud sa bahay si Nikay. Ganina lagi dito sa sud. Di bigyan mo tubag. Unya, usaw maniron. Ako ray mo, bantay sa ray na. Unya, usaw na malan ako kun mo to nga ang dakong sawa din eh. O kuhaon na sa bangray na. Tuod no? Oh, ako na ibili ni mo kini akong espada. Espada niya, usaw. Espada. Espada. Usaw naman lang kung may daotang nahitabo ni kay sa sod. O magkinahanlan ka ng espada. Dalala na nga. Tuod no? Wasa ko'y magamit sa sud. Anhinan lang ta din ni maghuwat ni kay, oy. Pero apuhan, kinalang may bawat ako na unsa na hitabo ni Nikay dito. May ablang pultahan. Lablabutan. Oy. Si Nikay. La! Dadaanin niyo diri sa suod sa bayang Rayna! Ay, salamat. Huwag kita na hitabo ni Nikay.
Madam, mahal nga Prinsesa Rosa, asa man ko ni mo dadun? Sa ilawom sa palasyo, sa akong lugar ni Ining Palasyo. Adto ta sa imong kawa. Oh, kinahanglang mo lampos ko sa akong tinguha sa hari. Unsa may imong buhato sa imong laboratorio? Maghimo ko gayumay. Unsa? Lumayo ni mong hari. Dali to. Ipahilo na diri sa higdaan ng bato ang reyna. Oops! Salamat. Doon na ginahigdaanan. Di na ko magago nga paghimog payag di eh. Dire yung dapita sa ang ihang oto. Dire ano yung dapita to. Oh, Pastilan. naya taon. Nakita kapunduhan nga tarong ining dapita. Kinsa magkahantigiyan ni dapita no? Klaro kaayo ang pamilyang napuyo din eh. Og doon na sila yung mga anak. Unsa? May anak? Og gibiyaanan nilang tanan. La, to. Uy, Ano ka no? Kanindutan ng balaya? Unya, yarang biyaan. Gipatay sila. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!